untang ilaan oy. Naglain mang panahon. Unsa kay maayo na kong buhaton ha para malingaw ko. Hindot untaron na ay kadula ba? Maria, Oy, Dudong Pawiks! ngano naghangad-hangad man taong ka sa langit? Ay, mulaag untak ko. Nya, saon kaulanon man. Naglain bitaw tuod ang panahon, Maria, pero atay mas lain ana. Maria, tinuod tong istorya ni Kuan? Ni Biti? Ano sa man Dudong Pawiks? Maria, ingong si Biti ba na daw kay buntis sa bugan? Iti na kung naguma si mong bugan daw. Katang yung istorya dito. Ha? Pag sure siya din ha oy, dili ito na tinuod no? Asa man nakaroon si Biti be? Pakatag na lagi niyang istorya, Maria. Tanawag makitaan ka niya, di ba? Mukatawara na siya, mupahiyumba mo ano? Basta, istoryahan ta kadaan aron makabalo ka ba? Bantay lang dila sa ko aron si Biti Dudong Pawiks nang gigil na jud ko pag ayo sa iya ha. Sure man jud ka nga si Biti ang nagsulti si mo ha. Tinuod lagi, Maria, si Biti ang istorya. Agtuan na dito, kay basig abot pa to sa pikas kanto ang iyang mga istorya ba? Bantay lang dila si Biti karon. Bisa naglain ng panahon Dudong Pawiks mulakaw ko kay ako siyang pangtaon. Dudong Pawiks, ako sama ka diha. Kuyawan ka, Biti. Mas makuyawan jud karon sa akong ibalita si Muha. Ako sa mampod, ano makuyawan man daw ko. Wa jud ka na inform sa balita jud ay. Wa ba ka kabalo nagipakalat ka ni Kulayot na palaihi daw kay ka sa banig. Alas gawa dyan ani Nicolayot. Uy, nagpatakam daw istorya daw. Unsa gipanabi ko niya nga palaihi daw ko sa banig. Tinuod lagi akong istorya si Muha, Biti. Karon kay nakabalo naman ka, ato siya. Ha, ikatag pag ito niya maayo ba? Sige, kaya ako adtoon si Nicolayot. Bantay lagi na sa kuwaron. Uy, Dudong Pawiks! Oy, ni Kulayot. Ay nga oy naa ka. Na ako iistorya si Muha ba? Sa may istorya nimo. Si Lucio ba nanabi about si Muha? Ingon pa siya ni Kulayot ba na nakaigit daw kasi mong short pan. Katag na kang istorya ba na. Hala, galas gawa, di man ko na tinuod good. Pataka lang na siya istorya. Unya, mauman iyang ipanabi. Kung di nyo ka mo to sa kuha, pangita si Lucio aron makabalo ka kung unsay tinuod. Bantay lang na si Lucio sa ako karon. At tuwa dito, wala dito nangatik lagi. Sa manidiri, ay wa. Lucio, Uy, Dudong Pawiks! kabalo na ka sa balita. Ano balita? Pastila ni mo, Lucio. Hinayag yun ni mo radar. Uy, wa ka kabalo. Nagipanabi ka ni Maria na pisot daw ka daw. Dito ka magpatuli. Kasi pisot! Nag-ingon siya na Dudong Pawiks! Ingon gani siya no. Mao nang ipakatag niya na istorya karon diri sa to ang sityo. Kung gusto jud ka makabalo na mao yang istorya, pangitaa si Maria. Bisgod ang akong mood. Gisapot na hinuon ko. Bantay lang dyan ni si Maria. Imo din gipakatag ha nga pisot ko. Tuwa dito, Lucio. Maria! May abot na nga akong gipaabot oh. Maria, magdula tag lupa langit. Wala si mong mata. Unsay mong ingon nga na ako'y bunin niya lagom akong bugan. Dili ba yan tinuod ha? Ano mo ko nag-ingon na Maria? Tuwaras lang duwa o. Tagunsa kaya sila. Adtuon sa nako bi. Maria, Biti! Karon kay naa si Nicolayot. Tagunsa mo diyang duha. Unsa tayo mong giingon nga palaihi ko sa banig? Hala, wala man ko nag-ingon ana Auntie Biti. Pangalay si Maria ay. Ganiyar ko pinangita sa imo ba? Karon ka sa kuha. Maria! Ganiyar ko pinangita sa imo ba? Karon ka Lucio, nag-abot na jud ta diri, makumutan jud ta karon. Naara day ka diri ha? Sa ingon nimo pisot ko? Sa ingon ni mo Lucio, na nakaigit ko. Pakatag magag-istorya Biti nga na ako'y bunin sa bugan niya lagom kayo. Wala Maria oy. Unsa man ni katinood ni Nicolayot nga gipanabi nimo nga palaihi ko sa banig? Wala Auntie Biti oy. Ikaw Lucio, nga na nagbataka makag-istorya, nakaigit ko siya short. Wala yung taon! Kau Maria, nga nung nagpakatag magka-istorya nga pisot ko. Nagtarong na imong istorya ha? Saragod. Murang nagduda jud ko ang style ba. Kinsa din nag-ingon ni Lucio? Dudong Pawiks! Nya Maria, kinsa man nag-istorya nimo nga pisot ko? Di Dudong Pawiks pod. Idudong pawiks pud nag-ingon sa ako ah. Sa kuha pod. Na diri nang laay ron. Kabalo na jud ko ang style ba. Kabalo na baya mo no nga buriton kay to si Dudong Pawiks. Mas maayo pa adto na to si Dudong Pawiks sila ha. Right pa. Tara. Tas Dudong Pawiks to tayo kayo. Murag
Ipit ko ano da. Karon ka dudong pawiks. Pirte kini tawanan ni iya ka pa sa bungo ka pa. Istorya Mo na dai may paawayon ha. Ipit ko ano da. Dagan naman ko ano. Ano ni pawiks?